din ako karon guys, pero magluto ko og ang palaya. More na ako sa kanila guys. Ang palaya, tapos tangan ako na siya, talong, ayun, batong. Pinama mo siya batong sa gawas guys. So, muna siya ako ang kuan handa. Tagbatong guys. Ato adobohon. Ikaon sa kanong snail. Tagas kay siya ng sangin sa yuta. Tagas niya. Matik kasi guys, putol-putol kamuton ra. Sabulan na rin siya og magic sarap. Tuyo magic sarap. Adobo ng labas. Huwag gamit ay tagtaran. Isang reserve buwad guys. Ang isa pa mahal. Ano yung gamit ay tagtaran guys. Ngunit tagtaran kamot kay tagtag. Masih daw ira na ulo. Pagkaundag ulo lang. Tapos ito na naman. Ganyan lang guys. Tingnan. Ari pa mahal guys. Laino na to siya kay butang na to siya asin kay arang dili pa. Ito siya ito asin. Pupusan. Crisis diri guys, mahal kayong baboy. Kasi 20 ang kilo. Kailangan ka magbaboy-baboy. Importante maayo glass. Guys, mamahaw ta guys. Nara ako ang kuan no, handa sa akong birthday guys. Hindi ka malungsan ni kita man. Hello. Magpalit dito. Buwa da yun guys. Parisan like kape. Okay ra ni guys. Basta importante healthy. May klawas. Okay ra. Konsumo na muna guys. Siguro yung bilin og konsumo. Takda na ni sulanon guys. Nara guys.
Nakapay lang ang humay. Nanti kay konfe. Higop go. May ni nga baso guys kay dili mabuak kay plastic. Lisod kay mag bildo-bildo diri kada kay iring. Ang hagbong sa iring buak. Nami diri karon oh, sa Ati Abit nga farm. Amo na siyang tamnan og mais, guys. Unja kay daghan pa kay mga kahoy nga na kuan sa bagyo, mga nakahoy nga na tumba sa bagyo. Di panghakuto na siya sa mga sa kabaw, guys. Mauna. Agoy. Kuan na siya, guys. Kanang mga bugat. Paguyod na sa kabaw kay aron ipadaplin. Ana guys, ipadaplin na siya guys. Tamna na mog mais diri guys kay amoy baligi anagon. Kay way mga dagkong buyer diri sa Bohol, anagon ray. Kuan sa mais diri nga yelo guys. May mamalitay diri napita. Aha ka dapit ang mamalitay diri. Ug maisan tag dako ka hitaray maglubo. Way siliran. Orang kabaw guys, guys. Muna siya mga mango tree. Nangatumba. So, minus ng landong diri guys kay Kinsa man tanong aki ko ano na. ha? Kinsa mo ko nanay? Kita ato ning tamnan og mais. Guys. Ipaguyod na sa karabaw. Pahuway sa siya guys. Kay putulin muna ang karabaw. Hoyo na makahoyon. Muna agwanta baw kay muna mo trabaho baw. Hoyo na ma. Pwede rin siya mahaligi oh. Pero need ka magkuan sa tagiya. Kasi hindi yan atin. Na guys, tanawa guys. Aron dili maproblema og pasaan guys. Di ka maproblemahan og pasaan halay pagugid sa kabaw. Kay aron di ka mapurisyo og pinasaanay sa kahoy. Padapli na siya guys. Sugam lakaw kabawa oy. Gra gidaga na. Amon diyan kabawa kay gitrain pa man guding kabawa guys. Nara guys. So himuon na siya kural ang mga kahoy nga gipanghakot guys kay aron di musud ang baka kay grasta naghanag baka dili binuhian.